Vlogger. Ay, dapat. Hi mga katro. Wala ko mga sundalo. Kuan, light na lang ka na. Ay, naman ka. Ay, mga ka-este. Hi guys, mga tumi karon sa shabu-shabu no. Shabi-shabi. Mag-shabi-shabi mi guys, libre ni Celine. Kung saan ala. First sweldo niya 20 million. 20 million. Okay. So kulang mi guys, wala si Jingjing kaya trabaho pa. Wow. So mag-date na sa mi karon, kulang. Kung ano daw na-hurt ka. Cool. Entry only. This door is Mingaw ang place guys. Pili mo tamag ko na to elevator para taas ang exposure. elevator. Wala mo na. Pwede nagdagan. Nagdagan. Pero na rin na lang ka. Ikaw. Kaya na to. Sige. Wait ako na din. Ha? Oh, grabe lang mga jacket. Oh. Matabaw ka. Nga na, matabaw ulit sila. Mag-jacket ka. Kasi sure kung barato talaga mga gamit yan. Kasi 25 lang po. Wala man nag-gargle. nasa ta. Nabi buffet dan pero Wala ko sa pangliyanan ng mga level. wala lagi. Muliyok man na. Ano siya barb ito? Working ano, wala na naman na. Oh, see? Hello. Ako ba lagi kay Ninoy lang no? Tingnan ni sa metro kung dili mo lihok, wala mo to. Kung nahi mo unahi pa rin. Mga pan man niya mga ingana ko sa nina. Oh, nice place guys. Nami sa mall nga walay kayo customer. Kay mga bongga, kayo mga baligya, mga mahalon. O gamay na po dani ang mga baligya guys. More on suit na silang karon nilang baligya kay winter is coming to town. Taas pa yan ka. Oras ko. Ano ba din mo? Taas eh. Mas may man sa mag-vlog sila lang balik na sa Mingaw kayo no? Ano naman ang mga tao na eh? Asa, next pang mga tao pa. Asa daw ni? Daw di ka buo ni daw ni. Nasa daw ni tanan naglinya. Ano sa di mo na? Hindi nagpadala
Yes, yes. Hindi okay siya guys. Halo ko. So namin sa taas guys. Nagailog na sila guys kay unsa nga pagkaon ng kanton. Namin sa taas and ang butas ang shabu-shabu. Ah, there you are. Siya ang shabu-shabu, di ba? Yes po, shabu-shabu. Shabu-shabu? Yes, Wait lang. Pwede ka na. Pwede naman po kayo muna kayo. Sige. Hindi ko na magpa-enjoy. Para makapili po kayo. Dala. Saan po kayo nakain noon ate? Sa labas. Pumunere lang po kami. Apat na po ate. Adlo kayo man. Mga hulog ka ni sa linya. Medyo dark ang background guys. Dim light siya. Kaya namin sa terrace ata side sa building. Sa sulod na agyapon kanana sa sulod. So we're waiting. Kaya nag-order pa sila. Waiting sa order. Marami na yung serving. Ito na lang ate. Diyan na lang po. May Palitan additional na lang pa kayo, po namin ma'am? yung table natin, ha? Sizzling gagawin. Nice ang place na ni guys kay overlooking and shabu-shabu ang mukha nun. So busy pa sila sa pagpili sa pagkain. I can change the table. Yeah, change it. Okay. Yun na ako yung Overlooking siya pero hindi makita yung pagka-overlooking. Sa manani. Sa manani. Lolo. Ate. Kaya ba doon? Ay, doon naman lang kaya, no? Opo, para lang. Okay, this side? Okay. Oh, you want design? Okay na? Para maganda yung vlog mo, sir. Picture mo na Oo nga kasi walang light eh. Itataan. Okay na siya. Change also this one? Yes, madam. Amazing view. Nice siya guys pero dark siya sa ko ang GoPro tanawon. Hopefully hayag siya pag ako na siya i-transfer sa PC. Namin din sa taas sa shabu-shabu. Overlooking. Ba't ko makita ba ko? Ngit-ngit no? Ngit-ngit siya. Dami niyo. Mit-mit man ko ayo. Hi guys, we're here again sa shabu-shabu. Luto-luto kaya pang Enjoy. Nice sa lechon danin ni baboy. Naa. Ano ba? 60. Oo, katong 60 nakita na ako. 60 ang serve. Lechon baboy. So guys, nanamidani.
Mag-chai manuntan mi guys, pero dali mi napadulong. Okay guys, bye. Ako na dani sunod ka nasa Jingjing pa. Tagsa din luto-luto. Utang din. Di na ba may kablog-lutan nito? Di ka magluto ha. Alam magkanataan ni. Wala pa siya nagbukal guys. Kita pa naman Dami. magbukal. Baby. Bread, yung mga Upaw. siupaw. Siupaw gini siya, no? Makanon lang ko. Sopan. Siupan. Then, lumpia Shanghai. For only 58. Huwag mo siyang itutot sa Pinas, guys. 700. Patay tanan. Sinugupal na siya. Bigyan na mo siya makamo. Bahalag na. Master Chef. Kung saan sila? Ito yung pamatang tablet so ah. Lagi para masunod. Ano nag-struggle mong kuno ko? Ano ako? Kaya, ano lagi? Pero ini sila nga ito. Ay, lang mo man siya silin. Abi kung kanirag yun. Lang mo siya, uy. Ay, dahil lugo. Masakit ko po na anak lagi. Ikit-ikit lang, good. Siguro, tingnan mo talaga ng luto. Tanan. Guys, busog na kayo ni mga naon sa mga busog. Katalikod na siya. Napa siya. Siyang sponsor karon guys. Busog na kayo ni. Shabu-shabu. Ningaw siya nga sabi sa dito. Mingaw nga lugar guys. Naku, pwede dan. Sana. Hadlo kayo may mga balbalan. Ilo sa una, bibulong nga din sa una. Katong normal. Normal pa ang hadlaw. Mabibutan na balik kay. Wala na, muli na may. Thank you guys for watching. Bye.